Gibulgar sa usa ka babaeng lumad nga lakip kaniadto sa mga bakwit nga gimugna matud pa sa 8 grupo sa Tagum City ug UCCP Haran sa Davao City nga nakasinati matud pa siya og sexual abuse gikan sa pastor nga nagdumala kanila. Ang detalye sa eksklusibong report ni Argil Relator. Live, Argil. Sara nahitabo matud pa kinini atong tuig 2018, diin 16 years old pa lang ang nagreklamong babae. Apan nasundan pa kini sa makadaghang higayon. Karon lang matud pa ni patimaw ang nagreklamo tungod sa kahadlok sa bahad kaniya gikan sa gireklamong pastor. Siya si alias Lisa, 22 anyos na karon, ug lumad gikan sa Talaingod, Davao del Norte. Giyagyag niya sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang iyang kasinatian dihang anaa pa siya sa sabakan sa 8 kalihukan. Katong kuan sir 14 pa akong edad nakauban ko sa ila. Ang tawag ato tak-in ra ko. Ya mga isa ra ko kabulan ato pero wala ko kakuan ng operation, wala pa ko kaagi ana. Gikan sa pagkasudyante sa Salugpongan Tatano Igkanugon Community Learning Center Incorporated sa Talaingod, tuig 2018, dihang naabot matud pa siya sa bakwitan sa Barangay Madaom, Tagum City, aron mopadayon sa pag-eskwela sa maong lugar. Dinhina nagsugod nga ginahilabtan matud pa siya sa pipila ka higayon sa usa ka nagdumala kanila nga pastor. Nya dito nahitabo ang atong pagpangrep ni pastor sa ako si Pastor Edgar Ogal. Unya naaman pud ko'y kwarto dito. Kaya natingala ko kanang dulob man jud dito sa sulod ni kalit ra siya kuan. Ni kalit ra siya sulod dito sa ako Tapos sampung akong ba. Dihang mibalhin sila sa UCCP Haran sa Davao City, isip lakip sa mga bakwit ni adtong 2019. Dinhi nagpadayon matud pa nga ginahilabtan siya og sexual sa maong pastor. Ni anak man siya sir nga anak siya nga dili daw kung istorya, di daw nako siya isumbong kay kung musumbong daw ko mas naa daw siya buhaton nako maong wala ko ni kuan. Naghilom-hilom na pod ko ato. Nakalingkawas lang matud pa siya dihang gi-rescue na sila o gipapauli sa ilaha. Sa pagkikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, gipanghimakak ni Pastor Ugal ang pasangil nga ginalugos niya si alias Lisa. Sumala niya, doon na sila'y relasyon ni alias Lisa. Dili siya tinuod nga naay sexual sabay tawagan na siyempre tinuod nga nagkauyab ni pero dili yun ingon na kanang sexual nga unsa sexual nga giingon niya kay siyempre ang amo gud ato ihusay man mi sa mga dato ato mga panahon na ihusay mi ba kanang kumbaga ninyo ni. Nagkabulag matud pa sila pag-abot sa Haran tungod sa isyu sa laing karelasyon sa babae. Apan aminado ang pastor nga doon na matud pa'y nahitabo kanila, apan wala matud pa niya gipwersa. Istorya na ko siya nga kung unsa man tong mga relasyon nato sana di ba ingong kuhuman na so, wala na tay connection with stage para sa kuha. Kung na may mga something example mga sexual or ganang pagkatalik o siyempre normal kayo yung tangkal niya ininyo man ta sa mga lumad. Andang upasangat og formal nga kaso si alias Lisa batok sa pastor. Sara usa si Pastor Ugal sa Talaingod 18 gipasakaan og kasong child abuse sa korte tungod sa illegal matud pang pagtransport sa 14 ka mga batang lumad gikan sa Talaingod apan giabsuelto siya. Gibarugan sa nagreklamong babaeng lumad ang iyang salaysay aron matud pa nga wala nay laing mga babae nga mabiktima ingon man maksinati sa iyang giagian. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.